Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Busa midali sila sa pag-adto og hikaplagan nila si Maria og si Jose, og nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya, ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdom si Maria niining tanan, ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Ug namauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog og nakita sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagka ikawalo ka adlaw nga maunay ihimo sa seremonya sa pagtuli sa bata, gihinganlan siyag Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nakapangutana na ba mo nganong si Maria nahimong inahan sa Dios? Nakapangutana na mo ana o wa? Nya nakapangutana sad mo kung si Maria nahimong kanini ang ato katang tagamay ha. Agnaga ni bata nga dadon unya magsigi og luhag igawas lang palihog. Ayaw lang gyud ikuan dire. Dito lang sa gawas. Pero welcome gid ang mga bata tanan na karon. Ya, muluhag lang ato lang iadto sa gawas. Ya. Ako nakapangutan na pod ko sa akong pagpamalandong, ningon ko ba nako kung si Maria nahimong inahan sa Dios, pwede ba kaha nakita sad mahimo sad tang inahan sa Dios? Sa inyong paminaw, mahimo dili? Kinsay mo ingon mahimo, taas ang kamot. Kinsay mo ingong dili mahimo, taas ang kamot. Mga buangon mo way klaro. Way mo pataas. Kinsay mahimo, way mo pataas. Kinsay di mahimo, di isad mo pataas. Unsam day inyo? None of the above. Mga igsoon, why dili mahimo sa Dios? Si Maria dili mo'y nagbuot aron makaanak siya Ginoo. Ang Ginoo mao'y mipili ni Maria aron mahimong iyang inahan, inigkataw niya dinis kalibutan. Sa dihang ato lang i-fast forward, sa dihang ni dako-dako na si Jesus o nanudlo na sa mga tao, dihay babae kausa nga niingon, pagkabulahan sa babaeng nagmabdos o nagpasuso nimo, pasabot kabulahan sa imong inahan. At tinuod ba sakit si Maria sana bulahan sa babaeng tanan. So gideklarar ni sa usa ka babae nga mitambong didto sa iyang wali ni Hesus, unsa may tubag ni Hesus, mas bulahan tong maminaw o mutuman sa akong mga pulong. Maminaw o matuman sa akong mga pulong. Diha sa tuyo sa kahigayon nga niingon sad ang mga tao, ang imong mama o ang imong mga igsuon naa diha sa gawas, gusto makikita nimo. Nya libutan man siya daghang kay mga tao. Ingon day si Jesus,
kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong igsuon, sila nga maminaw ug magtuman sa akong mga pulong, maoy akong inahan, maoy akong igsuon. O, di ba? Wa man mo react. So, mahimot ang, pwede ta nga mahimong inahan ni Jesus? Yes. Basta maminaw o magtuman sa iyang pulong. Pwede ra gyud ta. Muna, kining pagkainahan ni Maria, grasya man eh. Ang pagkainahan niya ba? Grasya ni. Muna diri sa atong unang pagbasa, ningon, panalanginan unta kamo sa Dios. Nya, ningon dayon ang katapusan sa atong unang pagbasa, kinsa tong magbungat sa akong ngalan, panalanginan ko sila. Nya, ang ato dayong tubag sa Salmo, bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Ang Ginoo maluluyon. Giunsa man ta niya pagbendisyon? Dili lang bendisyon nga kanang God bless. Unsa may iyang gibuhat? Matod pas ikaduhang pagbasa, gihimo kita niyang mga anak. Pinaagi ni Jesus, unya ang Espiritu ni Jesus, ang Espiritu Santo, mi padala or misuod nga nis atong kasing-kasing o kita karon muingon na ta Abba or saan nang Abba? Father. Mo na muingon ta amahan namo. So kita pwede na tang maigsuon, pwede na sad tang mainahan ni Jesus. Dili pwedeng maamahan. Kaya nga naman, usara may iyang amahan, ang Diyos amahan. Pero pwede tang mainahan. Muna ka na si Maria, kada na to sa ulog sa iyang pista isip, inahan sa Diyos, gipahinumduman ta nga mahimo sa tang inahan sa Diyos. Nga unsa may mahitabo, mataw unta ang Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Karon, nagsimba man mo ron, gabi, daghan kay nang simba gabi. Unsa kay nahitabo or unsa kay mahitabo inig-uli ninyo sa inyo, mataw ka ang Ginoo dito sa inyo, iguli ron nimo. Unyag magyaw-yaw ka kay wa nay sudan, mataw ang Ginoo inigyaw-yaw nimo. Unyag magsigi kag pangasabaan ang imong anak, mataw ang Ginoo. Unsam day ning Ginoo? Ang Ginoo mao ang kalipay. Muna ang mga magbalantay sa karnero, pagkakita nila sa Ginoo bisag gibutang rag pasungan, 40 taong kanay ana ba? Ato lang nang gipanindot-nindotan, pero kung adto gid sa real nga hitabo didto kan-anan sa hayop, 40 ara tong pagkabutanga, baho pa, hugaw pa. Nya, unsa guybay sa hayop gud? Kakita na mo kanang turil or kanang inyong mga ads baboy, ingon ana god. Nya, ang mga magbalantay sa karnero, pagkakita nila, pag-uli nila, human sila kakita as bata, purting lipaya. Muna ang nagda Ginoo malipayon. Sige, lingian na imong tupad. Ing na kay Ginoo diha. Ing na kano. Ang kanang wa mulingi, iyawa ang naaana, no? Ina na kay Ginoo diha. Na pagdamo Ginoo inigulis inyo, anhita dinhi maminaw sa pulong sa Ginoo, dadon natos ato, dili ibilin dinhi. Oy, naiuban nato, inigawas pa lang diha, wa nay Ginoo magsigi naghisgot, si kuan ba? Ano man siya? Uy, nakita na ko nangabit man dahil ng buang-buang dako sige naghisgot anak. Sa na makalipay ng paghisgot anak. Di og makakita kang nangabit, ayaw na lang na ipanabi. Unsa may imong i-highlight ang nindot nga naa niya. Unsa may nakanindot anang naang taong nangabit. Kana si kuan. May mo diskarte. Nga naman siya nga daghan kay siyang suod. Mayoy, may tao na siya.
kay hasta gud among silingan mupasaka na gud niya tugod siya makatuog dito. Ayaya lang sa nagyapon. Iapil pa mga inyong pari og libak usahay gabot yan. Ayaw magdagit ta Ginoo. So magdatag kalipay. Ikaduha, magdata og grasya. Grasya ba? Ingon ko siya nga panalangini ang imong isikataw. Grasya man na. Mao bitan nang doon natay gitawag og pinaskuhan, gift. No? Gabi alas 2 na mis kadlaw na human. Kay pag humas misa dire, akong gisuwayag suroy ang tanang balay sa akong staff dinhi. Suwayan ako ba among kantahan, gahanda-handa sa sila dito kada balay usa lang ka botilyang beer. Pag abot na ko dire bangga ko sa pultahan kay kuang ito kabalay. Sobram tingal ito 15 mga nana 15 kabalay ba to? Sugod mig mga alas 10 abot mi alas 2 kadlaw. Pitapit mi ngadto kantahan na mo nya kaon mi gamay nya inom gamay nya human ako ding tagaan og kuan pinaskuhan gamay. Ay sus gamay ra gud 1,000 na hatag may na lang na no kamo tagaan mo 1,000 malipay mo dili di sa kumuhatag karon. Kamo layhog dias kolekta nya pagabot na mo diha bas tapusang balay nga among gianhaan kami gud tanan nangalipay mi hasta ako lipay sa ko sila lipay sad ay lapok kangit-ngit inana ba nya mangadto gi mis balay nya magistorya mi dito inighangad kitang langit usahay kay ang ako sang uban taong staff dire wa na intay mga atop ana unsa man ni pader nako sige lang tan-aw lang sa mos bituon ha. Nya kana bang makakita ta sa sitwasyon lipay hastang mga silingan kuan sila nga mangantami ana murag manaygon ba pero kami mo hatag kami mo tunol kay nagdatag grasya atis tingin anyo igulis inyong balay katong imong mga anak nga tapulan kayo ay natog sugua taga itong kwarta ay sos hangol kay nagkwarta mao dato kani mga bata dinhi mukuan man ni mutakod man ni pagkamanggihatago no kani mga ato mga sasing boys dinhi ba sige man jud taghatag ana kaon kwarta nasyak yun ko nga gahapon ila kong gi taga gift nagtampo-tampo sila palit sila t-shirt palit sila chinilas palit pag yung prutas gihatag nga ninako ana ati wa mo maka-feel lipay kay koy nga sino nga mga bata ka na bang pamgani ka mata din ito mga ilagang dagko no ito pero murag ilaga ba so kaya magsuot-suot nang hatag nya akong gidawat no din ang magini mo buwag na ako mga bataan sige pader kuyog mi pader pugos na lang sa kong hatag mas dako pa silang gihatag na ako nga akong gihatag nila kay bunga sa akong kalipay mag ana-ana ra na ang pagkamanggihatagon ba give and take kinsa may makahunahon kinsa may magdahom nga kini mga bataa nga inikadawat og kwarta dagan day ngadtos kompyuteran moabot day silang hunahuna nga tagaan sa natos pader ang ako ra sang gihatag nga kwarta mo ra silang gitampo-tampo aron ilang ipalit parang kamo nakahunahuna mo paghatag sa pare galisod wa gyud magsigil gyud usa kay ihatag pader no usa kay ihatag bisag na lang mo palit mong tag sa kaslat ana pero daghan kay ninyo nang hatag kolekta palit og slat daghan sa kay na malit og slat abot na gunig 5,240 atong halin sa slots di ba daghan na kay na niya ang atong ikhap nitubo atong ikhap nahimo ng 600,000 na ikak ba di karon katapusan rong adlaw sa pagdawat natong ikhak atong bendisyonan diha ikaw ugma wa na so kamo mo pa halad sa inyong edad
panghalad na mo karon kay abot nag 600 oy aw do pa Ginoo mo abot og 600 kuwangan og gamay 599,713 di kuwangan na lang mga 300 aron mahimong ato na lang ng ipon ay 500 na siya kay nga duha na man lang nakatawo og i-gold na nimo na itaw nga mga duha ka buok nag-edad og tag 15 bisan paganig silver wa na abot na ni si arog wa gyud mohog diha imposible yan nakahog na mo tanan ika dito squire manano na sila kaning mga naong nga murag doon na paaniwa pero mao na ang pagdala og grasya ngadto sa atong isig katao ug ang ikatulo nga kinaiya sa naay Ginoo magdala og kalinaw peace kalinaw dili kagubot mo na karong tuiga 2022 gi-challenge ta magdala tag kalinaw bisan pagwa na ta oy nisiga na day Korintino anam-anam nagsiga inyo siga na inyong mata nisiga na dito dinhi nisiga gabi pag human gyud misa nisiga awa pa mo human gani nisiga na o kanya tong gigamit karon ko ano man ni biko naman ni burn out dirong taod-taod siga na hinahinay ba dako kay ni nga grasya pero kalinaw kalipay grasya o kalinaw purting nindota anak kun mo na atong puy-an ining 2022 dili kay magsigitag pangayo niini kung dili maminaw lang ta sa pulong sa Ginoo og mubuhat niini samas gibuhat ni Maria mahimo natang tuburan sa kalipay grasya o kalinaw manindog na ta nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit og sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga Birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus namatay o gilubong mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw nabanhaw mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay nagatuo ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa kaambitan sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon amen. Mga igsuon ang pagkainahan sa Dios ni Santa Maria mo'y labing dakong ngalan nga gihatag sa Dios kaniya uban sa iyang pangama masaligon kitang muingon Ginoo kaluy-i kami Ginoo kaluy-i kami alang sa simbahan nga nagaaninag diha ni Maria nga sa kanunay madala niya ni si Kristo nganhi sa kalibutan magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy-i kami alang sa tanang katawhan sa kanasuran nga ubos sa pangama ni Maria makaila sila sa kalinaw magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy-i kami alang niadtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabato na sila og himpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy-i kami alang sa manag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy-i kami alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magbalampuson og ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy-i kami alang sa sulugon sa Dios Teofilo Kamumot obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo
Ginoo, kaluoy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Alang sa mga nangamatay, ilabi na ang mga gipamisahan karon, nga ang Dios maghatag kanila sa kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Amahan sa among Ginoong Hesukristo, pamatia kining among mga pag-ampo nga gituboy diha sa pagpangama ni Maria, among inahan ug inahan sa imong anak, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo.